Ay tuos ako Kuha imong Biblia, abriha. Ningon siya nga, ay mong tuos ako. Don't believe me, no? Ay mong tuos ako. So tanan yung statement diya pwede di matuhuan. Por aning lain na pod nga passage ningon siya nga, sunod sa ako. Gusto na ako musunod ka sa ako See? Sunod sa ako. Makita to ang conflict. Ayaw tuo saya or saman. Mosunod ba kita saya? Asa man gid ang tinuod. So niya pa atong nakita nga mga observations sa igsoon, no? Nga dunay mga conflicting idea. And we believe nga si Jesus Christ ang truth. Og ang truth walay conflict. Dili ga conflict, dili ga sungag sa iyang kagalingon. Mo na nga ang Holy Spirit mo guide no, sa simbahan Katoliko. Makita nato wala gi conflict sa mga teachings. Walay Santo Papa nga ni oppose sa laing Pope sa pag-declare sa mga dogma makigsuonan. Kaya ang simbahan Katoliko na ang Holy Spirit nagaguide niini. O ang ato mga doctrines, doon na gini siya connection on how the early Christians understood the scripture o na-develop kini siya mga insights hangtod sa ato karon. Sa atong obserbahan niya, no, ang tanato sa usa sa mga statements sa atong igsuon, niyon siya nga walay guarantee sa iya nga makasulod na sa langit. So niya ang video magigsuon na tanato. Pero dili ibig sabihin pag abot na akong langit diretso ko sulod dito. Apan diri pod nga video, ningon siya nga sigurado na siya sa langit. So makita nato nga dunay contradiction. 100% sigurado ko moadto kog langit. Lain pa. Dili man ko maayo. Daghan kog sala. Nini nga passage ningon siya no sa part sa video. I am not good and I have a lot of sin. Daghang kog sala, di ko matarong, no? Ingon na ang iyang gihimong statement mga igsunan. Unya, sa lain nga video niya atong i-play karon, Isa lang ka sala, dili pwede sa langit. ningon pud siya nga ang isa ka sala dili ka kasulod sa ingharian sa langit. Whereas atong ipakita ganina nga sigurado sa langit, unya nanong naman siya sala. Unya ang sala dili man dai makasulod sa langit. Napay laing video ato ipakita sa inyo mga igsunan. Ay tuos ako Kuha imong Biblia, abriha. Ningon siya nga, ay mong tuos ako. Don't believe me, no? Ay mong tuos ako. So tanan yung statement diya pwede di matuhuan. Por aning lain na pod nga passage ningon siya nga, sunod sa ako. Gusto na ako musunod ka sa ako See? Sunod sa ako. Makita to ang conflict. Ayaw tuo saya or saman. Mosunod ba kita saya? Asa man gid ang tinuod. Niya pa. Nini nga passage atong ipakita sa inyo, unsay ang gingon. Ang pag-ampo dili makaluwas sa imo. So imong pag-ampo, di makaluwas imo Now karon pagigsunan, ato na pong ipakita sa inyo nga ningon siya nga magampo ka. Sa iyon gaganina sa first video, matud pa niya nga ang pagampo dili makaluwas apan nini nga video ningon siya nga magampo ka. So I'm gonna pray with you. Sunod lang mo sa ako Magkita nato nga dili kayo na to masiguro unsay tinuod sa iyang statement. Magampo o dili makaluwas ang pagampo. Unya gidugangan pa gid sa ka video nga ningon pa siya makigsunan, no? Ningon siya nga magampo kita. See? Atong tanawon. This is what we're gonna do. Mag-ampo ta. Tabangan ta ka. Makita na to nga ningon siya nga magampo ta. Ug sa ato nang gi-mention ganina, no? Atong video at ibalik nga ningon siya nga ang pagampo dili makaluwas. So imong pag-ampo, di makaluwas imo It's your faith. Sa to pa, mura siya nag-invite og usa ka butang pagampo nga himuon ninyo nga dili man day makaluwas, dili man day og walay labot man day sa kaluwasan. Sumuni nga ang kamatuoran dili mag-conflict sa iyang kagalingon. Ang kamatuoran makahatod kanatog kaluwasan makaigsuonan. Ang atong tuyo nini pagpadayag lamang usab sa kamatuoran kay we believe nga ang error dili pud na mohatod sa kaluwasan. Atong tuyo nini ang paghatod og concern sa tanan, no? Sa atong igsuon nga naghimo sa video, sa tanan nga mga viewers makaigsuonan. Gusto nato nga ma-share og inyong matimbang-timbang kini mga butanga. Kung doon na mo yung mga reactions, pwede niyo ibutang sa comment section. Pwede po mo nga mo message. Apan gusto mo nga makatabang pod, no? Pwede mo nga mo subscribe sa atong mga channels sa YouTube o sa
Facebook, inyong i-follow tungod kay nindot po ni nga ma-share po ninyo sa uban, makaigsunan sa inyong mga friends, mga higala, kay ang kaluwasan importante gibayran ni Kristo sa cross. Sa ngalan sa kumakauban sa Confraternity of the New Apologetics o sa kakagahugpungan nga ilalom sa Episcopal Commission on the Biblical Apostolate, kini si Brad Clive kalimutan mingon, ang ginunta manalangin kanato sa kanunay. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.